Yo, what's up, Super Fam? It's me, Super Mega. Welcome back to my YouTube channel. O karon na pagyapon mi diri sa tunga sa baybay. O tunga sa baybay. Tunga sa dagat ba? Unya, gipang kuan may ganahan na may manginom og ininit. Kay gipangtugnaw. Kay gipangtugnaw na among tunlan. Nya, nanaw nangapi mi dire. Nya wala may mausang termos. Wala may ininit. No, buinit ko siya kung katanawog ano. Init gyud na siya. Init nag-isla ina o cup noodles na ila ha. Tapos Papa, shout out ni Papa. Woo! Oh, shout out sa mga kaubanan nga nangapi. Shout out sa Taga Agusan. Mindanao. Taga Mindanao na sila. Naabot dere kaligo. Nga kami nangapi gumianing kambaling kamod tuwala una. Ato tindahan mo toy among gipalitan. Super Pam. Ano, floating 7-Eleven. Floating shout out Ramis Tindera nga. Pero mo wari dire kay available or bisag wa may balon daghan mo makaon. O ganahan mong magpalungag og kanon ni ante na ara pud ay. Nara po siya bugas. Ready to cook ra pud siya. O ganahan po mo og kuan, ug ganahan po mo seafoods kana o pare anang kuan. Sea urchins o kana usaw sa lana. Si Urchin. Sea urchin. Tahong ni Carla. Si urchin. Wow. Na Super Pam no. Kani si urchins na siya kana o kani ba kani o. Kana dayon ato. Onya among pagpalit ana dara po na diri presko kini labas kayo. Yeah. No, shout out ni Pastora nga. Kaya hakap noodles nga kuan spicy. Onya kanang kuan kanang akong pag-umangkong laki nabuyod di siya sinakay. Nakatulog yung tawon. Pero at least nakakaundot siya. Shout out sa iyang amahan tog Manila nga. Oh, yang anak ko nakatulog ta. Gaming now. Yang anak mong baye. Oh. Dayon. Basta mo diha may namalit nga kuan tindahan oh. Diha may. The floating 7-Eleven. Yods. Dayon. Yung pasukiya sa siyang Yods. butos na lang. Dayon. Amigo talo din dik iya sa amigo ani nga brother ang kuan ga operate ani nga pump boat. Bossing. Anang just in case bag na mo ari dire kanang unsaan pag-contact nimo? Direct message. Pwede mo aging doy-doy. Oo, pwede mo agyan na niya dayon. Pwede po nako, panapugoy ko. So as in case lang ganahan mo dire kay white sun gyud siya puti ko ano. Puti nga balas dayon na poy dolphin ganiha lakit ana ulahi mong gugko kay kanigong gapaluto pa kog sudan ba. Benz. Shout out sa akong vlog Benz. Nawa nas Benz nagkaunag banat. Wala po yung mamaligyan kuan sa kining mga tusino. Wala sa. So moro to siya Super Pamog. Thank you nga nadjay kape dire. Bye bye.